Guys, sagahang tanom gihurot ni jag pangaon bawo karon madyo ko kita daning ura oh. Sige nga daning uda. Di pud sa baso kay wa mo pud say kuan, wa pud say balhibo. Manang kana daw jud ko mo dari kay hadyo ni silang tan-awon kay na nahurot. Yun guys, halaman ni siyang luoy man pud upat dyan. Halaman ni siyang ipaanod do sa dagat. Bi, kuha sa ribe. Na. Wala naman di si Jay kuan. Talinis agi jahang. Yan ha sapat dyan guys. Kaya na po ni si Jay kinabuhi ang tawon. Halaman ni siyang butang dito sa inap po mga ano siya ipa ibutaw sa dagat ha tira dyan color on lain na color. Morning, ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Diyan karon guys, mo tumiog guys ano kay mangita mi atong Vita Plus. Kay naman to ining tawag ni Crystal kami nga mangita ato guys ya. Mamalit na po ko guys og mga lamas kay magluto ko nagkalunis. Di ko makaluto og mga guys kay mga tumi og simala. Medyo kauban ako silang duha guys kay mga kujug baboy man eh. Na mga kujug baboy. Na series sa jud na eh. So nanay series guys. Para A few moments later. Kakao ko guys kay ganihan nag ngibot ko daris mga sagbot. Diya karon guys, mag-ani ko daris kuan. Gikan dai mismong sud, mag-ani ko daris sa ahong upo. Yeah. So ato ni sang timbangon guys. Ang daki. Ang daki adi sa. Timbangan dia guys, nagdako timbangan. Diya ko hasag kuan tanto pa ka kunting di ay nakalimot ko. Diya guys, atong unahon diri usa. Pila ni ka kilo. Ay. Banga pa. Kuan siya usa og sobra sa tunga 3/4. So mo na siya usa. Hapod ba? Hey guys, ano na to ni pila ni? Pariyo ra? Pariyo ra din sila. Ay. So pariyo din guys. Usa og 3/4. Ano din sila? Kaning duha. tuluguran part So kanisang duha may hanggiani guys. Kay haning utanan og nagduha sa gibilin dia. Para siya guys. Pareha dani na nagkakadyo. Diya guys hanggi alsa. Hapit ni siya mo tag 2 ka kilo ra di ay ni. Di pareha sa oras katong akong tag-as bitaw kadyo guys nga
Maabot siya og 3 ka kilo og abot og 2. Dari sa kung magsurbi ko sa ang mga gipangtanom. Dagkari guys na murag hapit na ni sa mubunga. Sili. So nagsurbi ko dari guys kay wala ra ba ko dani pila ka adlaw. Tulo ko ka adlaw wa dari. Jadi guys, ang mga kamatis. Mga kamatis dari guys ning bunga na dia. Wow, atiday. Muta naman sa atiday nga nasa US ang mga kamatis dari ng wanan jag. Nagtanglad daghan nakajuguan. Diyan malipay juga guys kay mabuhi lagi mo mga gipang tanom. Mabuhi lagi mo gipang tanom guys, manang malipay pagka mag surbi-surbi. So magsurbi sa ako dari guys. Kaya nara ba kuno toy ga. Sus kinahanglan ba jud ko og mga kaang. So adto siguro ko og dalagit. Malit ko kaang. Kay kani na po siya ni sanga di hanap po ni sa ibalhin kay rong mudaghan ni siya na. Kay nindot po ni sa katong prasaha bitaw nga dako nakadto sa guys. Wa pa mo makakita diri sa akong pag-vlog dis niagi ja. Na aning buwak na si Ate Day oh. Humotra ba kan sa buwak. Ja kani pud Ate Day kay na buak man ning isahang kani. So haron ni sang kuan kay di ma haron ni sang balhinan Ate Day og na ko'y mga kaang nga mapalit. Kay arong madaghan pud siya. So dari sa ko guys kay magsurbi ko dari sa gipang tanong man jadi ada nabuhi na di sa gang itugsok dia. Buhi na di siya na. Trump hangan mo ko usigon nga. Jadi apod ko nabuhi na pud siya ang kalipay. So mas nindot ko ni sa mangyani guys kay wa tay kaguol puro kalipay bitaw guys naman jud tay kalipay na putay kaguol nga naman jud natong life na kalipay ug na kaguol daganiha day guys haningari mo ko sa buntag ning balik na po ko karong hapon kay hapon man ko buntag bungari dari kay manguan ko sa mga sagbot diyan ako yung mga jadi aghang giputulis di agi guys tong murag lips siya nga buwak naning kuan sa ni upat na kasanga na kay murag bito sa kamat dinon na jahan sang giputol kay arong mudaghan so naa sa tidayo tanaw man sa tidaday din hang video kay nalagin sa US sa katuhang gipakita nimo sa una tiday naning dako na siya nga ja narita kay banong go guys kana mga malaja na bitaw gid mga buwak inanan po nimo nang kuhaon kay jadi aning udlot na pud siya na jati day murag wa pa siguro na ako ni na vlog siguro just niagi ati day mga tanawahang katuibohang dato nga taas na kato ang ibalhin. Princess of the Night ning kuan day si ning buwak may makabantay so kay gabi ra man din sa mo buwakan ng Princess of the Night bitaw katong kakita ba mo guys katong ibalita ni Jessica Suho nga arang kamahal nga buwak mao ni siya Princess of the Night ja kuan man guys murag tulo ko ka adlaw makangari dari ja wa po sila nakabantay day si Pindari si Maricel ning buwak day siya na nalaja na siya so makakita mo guys kanang Princess of the Night mao din siya nga kuan kanis diyan nga ni so magbantay-bantay ko guys kay basig mo guwas na pud ni jang buwak na niya kabira man ko sa mo buwak ja humot kadyo hindi kay mo taas man gunis sa kadyo ni siya ni man daghang kuan guys na daghang mga hug nga
Kuan kanang nas babaw bitaw kasi tawag na tambis. Daghang kadto kog balhin nun guys kay kuan kani nagbalhin na kog ingani nabuhi na diri. Hindi guys, nabuhi na si na. Nja, hadi kang kita numan ati dayog. Kanina, humot kadyo nga, ang bubuhi na. Nabuhi na po si ati day. Dja, gisamantala sana dari isa kay way kaang na. Nabuhi na si Dja. Manisa iro ang balhin. Dja na pa man say nasanga hinungdan tuga. Ati, napa sa isa kasanga nabilin dyan sa gikuan kay nabali man. Day, hagimuhang hanggitan ng mga malbiri. Taki na kadusag dahon na, taas na. Katong malbiri. Taas na siya na. Masig mga sunod kuan, mubuwak na na. So guys, nagsigi jud dari kuan guys kay mutan-aw maguna si just ang vlog nga nasa just US. So nara jud ko dari siyang mga garden ja. Kani manggod ati dayang nabali kay gikuan sa iro. Kani siyang sangaha. So ano lang sang giputol kay na may nabilin pud sa ngani. Diya kani murag tupon ni siguro ang balhinon. Pero makaluwag-luwag siya kay naman pud siya inaani sanga. So kani usahan siya ng kuhagon karong mudaghan pud siya kani oh hay nindot kay saging-saging. Diya kani pud na mura man siya sanga na siguro ni ganahan pug ani ni diya oh kay murag pareho na silang duha na. So mo to guys. Ito ang video rong adlawan ja. Amping taog ampo. Ja guys. Ganiha day nga tumigay sa ano, wala jud mi kakita og Vita Plus mo to nga mag-order lang sa kuno sila sa Shopee. Na mo to ma-order kuno kay wala gito inom lagi kuno ni na ko'y amiga nga gwapa nga nasa Juan, Manila. Guys, na ako na rin kalingkod-lingkod guys. Diyan, mag-shoutout ko gamay. Salamat kay kadyo ni Ann San Blanton na si channel guys. Aloha, Bisaya, Pilipina. Na siya sa USA diyan. Salamat kadyo ni mo sis sa imong gi-share nga blessing na mga pang puno og palit og tambal. Ni Crystal sa imong pagpadika. Salamat ka Jun. Shout out ko ni Jeannie Casiris Rosil na from Agusan del Sur. So, salamat ka Jun. Shout out ko na siya. Salamat. Amping shout out ko ni Ate Ferla dumapit nga taga Hitapi na siya. Oh, Kalapi. Taga Kalapi na siya katong namit na mo bitaw sa kanang Dumagiti. Salamat ka Jun nimo sa imong pagnato na mo sa hospital. Salamat ja. Gusto ni sis Liza Jusol Wilson taga Kalapi ni si ja. Shout out nimo ma'am. Salamat ka sis. Ma'am sis. Salamat ka ninyo sa inyong pag-comment sa kuan ja. Salamat sa inyong pag-ampo namo ni Crystal sa na okay ra jud kay mi. Ja Shy Love Shan. Salamat ka sa imong panawag ni Crystal gabi kanang himasmasan sa guys kay kanang nay nagpalakas ng loob ni Crystal banja nakaagi na kuno ni siya og gi-endoscopy jo mo to iya si Jay ni ingon nga adjo laman jo kuno pa endoscopy si Crystal kay mara lagi guys kanang kuan di kuno nag-unod para itis bitaw og kanang nabay cancer ja masakitan na hinungkunog samot si Crystal kay himbis di pa kaadyo na sakit ng ija madapa na sa mga tambal-tambal. So nayas basan si Crystal guys di na naman kuno siya mag pa endoscopy kay ra nakapud kadyo ra mahala pud kadyo ja okay ra man na kadyo guys ag ijahang ultrasound. So wala jud siguro daot si jang tijan kanang kuan ra siguro na siya kanang acidic. So salamat kadyo sa inyong pag-ampo og kuan na mo guys. Okay ra si Crystal ja kadto mga ni message okay ra kadyo siya. Salamat kadyo sa inyong mga pag-ampo. Salamat ja Shy, salamat ka jo, gwapa kay ni siya sa nga tanan ja, idol ka jo na siya kay
kanang ganahan ko ni kay magboxing bitaw na isang kuan guys. Wa pa di ko kakuan sa gilid nga bahalag magsumbag-sumbag ra kuno kun diri sa mga saging para lang healthy bitaw tong lawas nga na magawasan tag mga singot. Pero ako pirmi mo ko magawas og singot kay sige mo kong trabaho diri. Salamat kadyo Shay kanang sa imong ni message man sa karon kay naari kuno sa gamay nga i-share og blessing niya ni Cristel nga mga sinina kuno lagi ni nga kanang wa pa nasuot kana ijang ipang shopping wa ni mga gamit so diyan na kunong gi-impake karon diya. Salamat kadyo sa imong pag-abala jud nimo diya lipay kadyo Cristel. Diyan paspason guys karang Maria Rosas from Davao. Shout out nimo ma. Salamat sa imong pagsipatanaw sa mga video. Excuse me. Diya salamat ni kadyo sis Maricel taga Bilar na si Jesus kanang pareha man jud mi Maria. Salamat kadyo nimo. Dugay kadyo mi istorya ganiya guys nag video call mi. Diya murag mawadan man jud kanang kagawon dyan natay mga kaistorya bitaw guys. Mawadan bitaw tagka ng murag ganahan ta mulihak ba nga nay tao nga makipag-istorya natin nga magpalakas ng loob. Salamat ka dun mo sa pagpalakas ng loob nga kuan guys kan encourage ba nga magpursigi ko kaya gizali ko nung anak guys nakahuman sa kanang kurso nga sa tuyang kurso nak. Basta na ijang do kabuk anak na ka human nag eskwela. So sa ijang pagpaningkamot nga si Jaray murag si Jenny tayo og inahan ug amahan sa ijang mga anak. Nabuhi ra ijang mga anak ja. Karon guys na sila sa Canada ja amping mo kadto diha. Sis, salamat sa tanan nagkabunga-bunga kog istorya guys kay mo lagi nang ba nga sinsya na mo kay murag kabunga-bunga kog istorya. Salamat sa mga ni message di jud mo matag sa tagsag reply guys kay haghang mata bitaw guys nga namang glisod na kog kana mga gagmay bitaw mga litra sus pasensya lamang jud mo di mo na matag sa tagsag shout out di pud mo makuan ha guys kay mo lagi na hang mata daot na. Si Salumi ug sis Marita nga naa sila sa taga Korea na sila guys diyan na sila sa Canada. Salamat kadto sa sige ninyo pag-message nga mga pag-ampo mga kuan ninyo gibuhat ninyo tanan nga kanang mas okay ra jud mi, okay ra pud si Cristel. Salamat kadto ninyo tanan di mo na mausa-usa og mention sa inyong mga ngan. Salamat amping mo tanan sa ang pinaka kuan dyan na guys. Salamat sis in makita man jud kanang sis in kanang kaybaw ko nimo nga busy kay ka amping diha kanunay I love you ninyong tanan see you next vlog.